Amo sunod nga programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya. Ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror ug droga nga dili pwede sa mga kabataan. Dear Ate Claro, buntag ug gabi magsigilang kong patutoy sa akong mga baktin. Naihigayon nga mahotdan og gatas ang ilang inahan, maong ako nalay mo volunteer og patutoy. Napay sa muka na kong bana nga kusog kaayo pong motutoy. Labaw pa sa mga baktin. Naihigayon nga mahotdan kog duga. Ugwa na gyud matiti bisan pag usa ka tulo ni ini. Kung mahimo Ate Claro, ikaw na sad ang mobantay diribe ug ikaw na sad maoy mo patutoy nila. Ug ako na po'y mobasa. Apila na lang pod akong bana kay perti na gyung kapuya. Naihigayon nga makahuna-huna kog hikog sa punuan sa sibuyas. Apan kalit lang maputol tungod kay mo flashback sa kung hunahuna ang kagilok sa mga baktin nga motutoy kanako. Mas malipay pa ko nila Ate Clara kaysa sa akong bana. Maong kada gabi magsige jud kong patutoy nila. Diri na lang nako, didi ti. Kaya mas dako pa kog tutoy. Sila ra gyud ang nakapadako ni ini, Ate Claro. Ug wala gyud silbi ang akong bana. Mao nga naka-realize ko nga ipangbaligya na lang nako ning akong mga baktin. Aron mailisan na nako akong bana pinaagi sa halin. Kung naa kay kaila Ate Claro palihog ko, i-promote kining akong mga baktin aron mga halin. Kay gusto na ko mo iskapos kabaho sa mga tae din ng dapitan. Kini ang akong suliran. Dungga, bisag bungol ka.